Nga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Adlaw na usab nga Domingo, pitsa 19 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. Ug karon na niya na kita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 9, versikulo 1, 6 ngadto sa 9, 13 ngadto sa 17 o 34 ngadto sa 38. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Humani agsulti niini si Jesus nang luwas sa yuta o naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gidira niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan, "Lakaw, panghilamos dito sa linaw sa silom." Ini nga lana nagkahulugan og pinadala. Busa milakaw ang tawag ng hilamos ug unya mibalik siya nga makakita niya. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, "Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos?" May mingon, "Mao kana siya." Apan ang uban mingon, "Dili, pareho lamang sila hitsura." Busa ang tawo mitugan, "Ako bitaw." Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tawo nga kaniadto buta. Adlawng ipapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok o sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Og siya mingon kanila, "Ibutangan niya lapok ang akong mga mata og unya nang hilamos ako og karon makakita na ako." Pipila sa mga Pariseo mingon, "Ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios kay wala man siya nagtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay." Apan ang uban mingon, "Unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini," ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, "Nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta, kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya?" Ang tawo mitubag, "Siya usa ka propeta." Sila mitubag, "Natawo ka og nagtubo diha sa sala ug karon magpalumaluma kag tudlo kanamo," o gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga. Sa Jesus nakabalita nga ang tawo nga iyang giayo gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakita niya ang maong tawo ug giingnan, "Mituo ka ba sa Anak sa Tao?" "Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron motuo ako kaniya." Ang tawo mitubag. Sa Jesus mingon, "Nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon." "Mituo ako, Ginoo." Ang tawo miingon ug miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.